Doy. Say nga mo, Doy. Si Jardawang ya. Sige palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugi na dati nyong in-ignore. Bilang patunay na di kayo Pagsik. Ya, ako. Katong utukan sa Bako Norte ko no, bright ko no. Tinood nagingon la. Ya, tinod na ya. Tinood gusto na ako'y pangutanan nimo. Isa man niya. Paminaw og tarong ha. Ya. Sige. Ang papa ni Pedro na 5 kabukanak. Si Kaka, si Kike, si Kyukyo ug si Kuko. Ang pangutana kinsay kalima? So to ya si Kaka, si Kike, si Kyukyo ug si Kuko. Si Kuko. O ang pangutana kinsay kalima? Kung sila may upat naman sila ya. What? Na ang papa ni Pedro na 5 kabukanak. Si Kaka, si Kike, si Kyukyo ug si Kuko. O ang pangutana kinsay kalima? Si Kaka, si Kyuko, Si Kike, si Kaka, si si Kike, Kike, si Kyuko, Kyukyo ug si Kuko. Kuko, si Kaka. Si Kaka, si Si Kike, Kaka, si Kike, si Kyukyo si Kyukyo, ug si Kuko. Ang pangutana kinsay kalima? si Kuko. Si Pedro, god, pumina pangutana ba ang papa ni Pedro? Ang papa ni Pedro na 5 kabukanak, si Kike, si Kaka, si Kyukyo, si Kuko. Pedro mo ikalima. Ang papa ni Pedro nga.